Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong buntag na natong tanan, kumusta? Adlaw da ay karong Martes no, pizza 30 na sa buwan sa Hunyo tuig 2026. Karon no, ni ana sa laing sigilano no, nga sinulat ni ah, Baby Omega Flores no. Ug sa dili pa di ay shout out day ko no kang Maria Luz. Okay. Naminaw po, from Riyadh, lingaw kayo din dramaha. Okay, salamat kayo, no? Maria Luz sa pagpaminaw, no? Ang pinaka-permanente, no? Sa Riyadh, Saudi Arabia. Salamat kayo, no? Kung sa tanan nga nagsunod din dramaha, no? Salamat kayo sa pagsubaybay, no? Mga ka-followers, mga ka-listeners, no? O karon sa sumpay ning sugilanon na sinuwat ni Baby Omega Flores. Part 18 na ta, no? Mga ka-followers, no? Part 18 na ta. Made of Fortune. Just the two of us, let's look at what's ahead. Again. Anong phone na? Okay. Ako nang tubagon, ha? Ako na lang ko, Ghost Angel Marie. Uy. Huwag mo ko makailay ng numero, ha? Kinsa man, Hello? Hello, Irene? Oh, unsay imong tuyo? Invite unta mo na ako si Ryan na mo-apil og seminar simbahan. Couples in service ba? Abot ka nagkatulog na ba mo, Ana? Sorry. Busy me. Bye. Kisa to, Han? Si Rona. Ha? Ni malagi na itong bayahan na, eh. Gigamit pang simbahan si ang kabuang. Kalma lang. Nagkalma? Klaro na yung mga lihok. Nga doon na nasa na siya plano. Ang pangutana, iusan niya pagkaibaw sa number ni Irene nga bag-o naman ang tani. Sakto. Dito siya nakasecure sa opisina sa simbahan. Dapat yung contact number sa gipilapan nga form ni Irene sa pagunyag. Ka nag-effort yung bayana da. Pero posible masad nga waray mali siya ang iya pag-invite. Siwa. Stilan, uy. Ay, gani ko gistoryahi, anak. Okay. Chill lang. Kubong din na itong bayana kung adlaw da. Hilo man kita, Han. Dili ko ganahang magguba ang atong adlaw. Tungod lang sa usa ka tawo nga way lingaw. Sakto good. Di na lang tamang hiskot niya. Aron, why negative energy nga ma-absorb si Angel Marie? May nanok na bagyapon, no? Maulag ki. Maayo kay mudag katoging bibihan ni. Okay. Maghisgot na sa gipa-construct nga compound ni Angel. So, mauna inyong bahay, Irene. Ryan. O gato mo ang bahay ni Angel. Wow! Mas nindot good day, no? Isa original nga plano nga duplex. Oo. Kay mas maayo, dunay na kong hawan ba nga kadagandaganan ang bata. Or mga bata, kung doon na pa'y musunod ni Angel Marie. Mga anak sa dunya po ni Angel. Uy! Ano ako mga anak na di bang kuminyo? Maminyo, magud ka pohon. Isang tayo ako ninyo, ano eh. Oh, naaragunas daplin good. Marvin, papaspasin niya po trabaho ini ha. Kung pwede ipa-double time, para mahuman dayon yung bago na itong pinuyanan. Nato? Apil ko? Yes! Aw! Amo! Radi ayoy! Wa kay labot! Marvin, papaspasiw niya pagtrabaho ini ha. Kung pwede, ipa-double time. Aron mahuman dayon yung bago na itong pinuyanan. Nindutas kong pamati kanina. The fact nga, huwag niya tuyo ato. Imigawas sa gito siyang papa. Nagpasabot lang nga. Subconsciously, naagid ko siyang kasing-kasing. Dili pa siguro siya aware ni ini. Or kung aware man, kung mauna, nag-self-denial lang siya. Pero, one thing is sure, lagi ko'y pwesto siyang kasing-kasing. Oh, thank you, Lord. Uy, nagmata naman din ang among baby. Uy.
Buutan mo kayo ng bibiha, uy. Naigisa na ako nga picture si Marvin, Irene. Tanawa, oh. Oh. Uy, hala. Mauna ni ang duha ka bay? Gamay na lang kay Kuwang. Naana sa finishing stage. Mga 3 months away. Mahuman na kitingali nino. Aw, di na maaptan og 3 months, uy. 1 month ra gani tingali, pinakadugay na. Wow. Kung mauna, makabalhin na gid unya ta. Oh, sakto sad nga magsugod na ang ocular inspection sa mga engineers din sa mansyon. Kanindot. Makabalhin na unya ta. Doon na nagibag-ong pinay-ana ng among pamilya. Mao gyud, bagong pamilya, bagong bay. Og ka na, nahimong posible tungod nimo, Angel. Ay, sus. Magpasalamat na sad karon. Ginuuri pa salamati. Tingog imo cellphone. Text man ni? Wa mo ko makaila ini nga number? Dili na ang number ni Rona? Oh. I-check ko na sa imong call history. Mora ba na nga number katong iyang gigamit pagpanawag nimo? Saman, mao? Oh. Mao gyud. Asula gyud nang bayhan na, eh. Makapamalikas mo sa tagdi oras. Ako na lang kaning i-block, no? I-block na yun. Aw, unya ra. Masaha na iyang gitext. Saman, unsa iyang gitext? Saman? Basahan na lang, Angel. Ang bibi. Uy, kataas ko din eh. Good morning, Irene. I hope imo ning basahon og dili-idilit. Kasabot ko nga wa na kay pagsalig nako. Pero hinaot nga imo kong tagaan og chance. Ayo, chance iyang mata. Tiwasa lang ubasa. Okay, akong tiwason. Bisa nagsugo na nig-ulbo akong kaspa. Akong ang kunon nga grabe gyud ang akong sa nimo. Pero naningkamot gyud ko nga makabawi. Maugani nga nag-serve na ko karon sa simbahan as catechist. Kay bawo ko layo pa kaayo ko sa tinuod. Pero naningkamot gyud ko nga maduol sa Ginoo aron dali ra nga akong kausaban. Nausab niya. Padayon na akong basa. Honest, wagi mali siya ang akong pag-invite ninyo. Gusto lang ko nga mo establish og friendship ninyong duha ni Ryan. We, friendship sa iyong kagaral? Tiwasa lang gud sa basa, good. Unya na rin akin kahuman. Okay. Ako na lang yun yung tiwasuntanan. Human ako pamisa. Managot na lang ko. Managot ko kandila para nila ni Ryan ug Irene. Maunta. Muhatag na silang chance na ako. Rona! Ay! Naalagi ka. Kisay mo kuyog. Wakoy kuyog. Huwag ikaw akong tuyo. Aha? Importante akong tuyo ni mo. Mag-istorya ta. Mayo din kay magka-istorya tag maayo. Kay tingog ra sa mga langgam mga atong madungog. Angel, kung about ni sa akong pag-approach ni Irene. Ako'y paminawa. Kinamdum ka atong last na itong pakita sa plaza? Katong gitagaan ti kag kwarta? Aron makasugod kag bagong kinabuhi? Oo. Wa ko malimot ato. Ug hangtod karon nagpasalamat kog maayo nimo. Klaro kito akong gisulti nimo ato nga time. Nga dili na ka magpakita nila ni Irene ug Ryan. Pero unsa man nimo gibuhat ron? Angel, explain na una. Wala kinahanglan. Ipaw na ko unsay gusto nimo isulti. Kay nakabasa ko sa imong text ni Irene nga taas kaayo. Kay numdum sa tingali ka itong niadto ka sa mansyon para mo offer nga magyaya sa bata for free. Diba? Kasi ako gisulti ni mo ato. Pagbaton og delikadesa. Di ka magyug ka sa simbahan. Nagserbisyo naman yug ka. Og ingon pa nimo, gusto ka nga magbago. Pangutan ako nagpari. Sakto ba na imong gibuhat karon? Nga sige na sa kapanghasol ni Irene ug Ryan. Di man lagi na maoy akong tuyo, Angel. Bisag usap lagi imong tuyo. Dili na maoy imong gibuhat. Kung wa man gyud kay respeto sa imong kaugalingon, respetuhi si Irene kay asawa siya. Gusto mo ka makabawi sa imong mga atraso? Pues, ang pinaka-the best na imong bahaton, ayaw na pakita nila. Likay na nila. Siya, alagin ako. Wa palang may simbahan ay. Sus, lumi, alagin na pugon ba yan, ha? Nahibaw ba si Irene nga makikita ka ni Rona? Wa. Di ko gusto mahasol yung nanguna. Nagpa-breastfeed ba na siya? Maapiktuhan po niya nung bata. Sorte ha gina Irene, no? Nga nakaamigan nimo. Grabe gyud ang imong concern niya. Mura na maguna ko na siya igsuon. Ang level sa among kasuot sa una o karon lahi na kayo. Mas deep na ang among friendship karon. Igsuon na gyud ang akong pag-treat niya. Mga di gyud ko mahimutang kung dunay mga tao nga gusto mo pasakit niya. Sa bisan unsang paagi. Grabe gyud ka mulaban sa mahal sa imong kinabuhi, no? Grabe mo lang. Ako gina nakita nimo.
Ingana ko mo pangga og magmahal. Nunsa ka? Mentag maabot na kilang adlaw nga. Ako na sa imong tagkana ng pagpangga o pagmahal. Shtoy. Mervin. Nunsa ka, Mervin, uy? Ano sige magtanaw na ko? Ano ka, uy? Huy! Oh, sorry. May gihunaw na alam mo. So, wa ka na minaw na ako. Kay may lain kang gihuna-una. Ha? Dili, uy. I mean, Tiwaso na ni nato itong kape, uy. Para makalakaw na ka. Kay marag na kay laing ating manon nga importante na. Nakadisturbo ra ko nimo. wa man ka magkadisturbo. Lalo? Oh. Kunit-kunit ko kas akong kamot. Sorry. May nanawag ni mo. Wag-wag na lang ta. Mayong pagbuminaw sa Dato na din ako akong kape. Kisa man yung nanawag. Hello? Hello, attorney? Si Rona ni. Salamat kayo, attorney, ha. Nihatag yung kag panahon ako. Isulti rin yung toyo. Limitado nga akong oras. Pasensya jud kayo, attorney. Gisamo kita ka. Pero, wa man ko kulaing nauna-unahan nga istoryahan sa akong problema, good. Di ba nag-serve ka sa simbahan? Oo. Nag-serve ko as katikista. Malagi. Niyo, wagi kay nasuod dito nga pwede ni mo sultihan sa imong problema. Kung wa kay salig sa imong mga kauban, pwede man tingali pari ang imong istoryahan. Sa ingon, magasiguro ka nga dili ka ipanabi o patambagan pa ka kung siya maayong buhaton. Kung ang imong tuyo sa pag-istorya nako para makatabang ko nimo nga ma-achieve ang imong gusto or whatever ang imong plano nga nila ni Ryan o Irene, sorry kayo. Dili ko makatabang nimo. Attorney, wa man ko kuy daotan nga tuyo, good. May dautan ka mang tuyo uwa, dili ko makatabang nimo. Unless legal matters ang imong problema. Dili ko makatabang nimo. Mao nga I suggest pakigsultig pari. Mas makatabang ang pari nimo at this point in time. Ganun dili man sila makasabot ako, Lord. Gusto man ako na ako making friends nila. Wala mo kukoy planong ilugon pa si Ryan. Kontento naman ko nga makakita lang niya. Happy naman ko nga. Happy na siya. Naningkamot naman sa ko nga magtarong. Kung tinud-an na nga gusto na ka nga magpag-o, ayaw na pakita nila. Maglisod man ko nga dili magpakita. Kay gusto ramang yun ko nga makakita niya. Maura man na. Di ba ko di ay pwede? Di ba di ay? Salamat sa Ginoo. Nakabali na gyud ta. Lord, salamat. Dinhi ning bagong bahay. Makasugod yun mig bagong kinabuhi. Wa begi ko magtuo nga mahitabo pa ni nato. Han, di ko musaad og bisan unsa. Pero maningkamot ko. Uban sa guidance sa Ginoo. Yes, Han. Paningkamutan nato nga maatiman nato pag-ayo ang second chance nga iyang gihatag nato sa atong gamayng pamilya. Kumusta? Angel! Sod! Okay ra mo din eh? Wa mo'y gusto nga ipausab. Okay gid kayo, Angel. Perfect gid na nan. Anita man ni hapon unya, ha? Magloto ko. Okay. Pero ato ta sa akong bahay mamahaw og ma. Sure. Mao ni nindot kay pwede na ta maglabang-labang para mukaon. Tuod di ay. Kanus aman ta magpa-blessing.
Nagakontak na kong pari para nga mo blessing sa inyong mga bahay. Karong maabot sa bado ang blessing alas 10 sa buntag. Taga-asa mga pari Tingaling mo kuyog si Rowena ha. Makurat na lang sa ta. Taga-katedral ang pari nga akong giduol. Si Father Lidio Pilisarta. Okay. So, wa sa simbahan nga giserbisyuhan ni Rona. Wa, Ay, salamat. Pila na kabuan ang nilabay. Di kalma-kalma na sa tingali si Irene karon. O, dili na sa tingali masuko si Angel kay nagdama kong solicitation letter para kang attorney. Kung di man gihapon ko nila pasudlon, okay ra. Mamasid lang ko nga ako makita si Ryan bisan og gamay lang. Kay sa paduron, nara sa tingali karon sila sa mansyon. Uy, usap na? Dong, lugar lang dong. Dinhi lang ko. Plete na ka dong Hala. Noon sa man ang mansyon? Manong gitrabaho man na? Hala. Asa naman dahil sila? Nara ka sila sa sud? Mangutan ako. Asa ka di sila? Asa di ay? Na ko rin nagpuyo sud sa mansyon. Ugway na hibaw, hain sila karon. Oh, no way. Dili bahay mga dili ko mahibaw kung hain sila. Di pwede. Manawag ko ni Irene. Sorry, the number you dialed is not available. Dili available? Akong dayalan og balik. Sorry, the number you dialed is not available. No way. Balik ko gyapon ako dayal. Sorry, the number you dialed is not available. Anong dili man gihapon ni available? Kataga naman ko ni dayal ani. Kalagot. Balik ko gihapon akong dayal. The number you dialed lagi is not available. Di ka kasabot. Giblock ka ni Irene ang akong number? Grabe sigud niya. Anong niya mo kong giblock? Insecure siya? Insecure gyud tingali. Insecure gyud tingali siya kay iya makong giblock. Nga sa ato pa, hadlok siya nga martintal og balik si Ryan nako. Pero hindi gyud ko mahimutang. Kinahanglan mahibaw gyud ko kung asa sila. Gusto si Angel. Si Angel na lang akong kontakon balag iya na sa kong kasaban. Giblock sa ka ko ni Angel. Hindi naman sa nako siya makontak. No way. Gusto, si attorney. Si attorney lang akong paglaom. Mamasin lang gihapon ko. hello. Attorney, salamat. Salamat kay imon jud kong gitupag. Oh, ang sa imong toyo? Attorney, asa na day sila? Dito ko sa mansyon ba, pero girenovate naman day ang mansyon. I-convert na ko no nga tourist attraction o event center. Asa na day sila? Sorry ha, pero dili ko pwede nga muhatag og information about nila. Kabayana. Mayong pagbuminaw I-block na siya na ako yung number, be.
Sa muka, eh. Sa muka. Attorney! Mga na! Ipatawag na ka ni Angel. Okay. Asa mata? Sa inyo or sa iya? Sa inyo, attorney. Ha? Kasi sa mo. Sa iya, attorney. Pero, Ah, nag-ampog yun ni Irene, attorney, nga one day, mahimo ng inyong bay ni Angel ang iyang bay. mahiyon ta, no? Lagi, attorney. Tod kining nanawag na ako karon si Rona. Ah. Ha? Nangutana siya, asa ko mo magpuyo. Dito di siya sa mansyon. Imong gisultihan, attorney, kung asami. Wa, oy. Wala ko sulti. Ano gun nga ako masang sultihan? Salamat. Salamat. Kung mao ka na, attorney, salamat. Kaya bukas, tinuod lang, attorney. Di na ko gusto pang makadungog siyang pangan. Pwede imo na lang siyang i-block. Human na. Karon lang yun. Ay, salamat. Hoy! Oh. Napunsa pa mo diya. Aray na mo. Gitawag lang ta sa itong agawon. Mana nami, Angel. Tanong, attorney. Okay. Padayo na to imong gingon, ha? Nga, unsa man, attorney. Nga, nag-ampo mo ni Irene para namon ni Angel. Sure, attorney. Uy, oh, good. Sure, good. Gibless naman, Miss Ginoo. Happy naman ni Irene, uban sa mga anak. Panahon na sad nga, kamo na sad ni Angel ang iyang i-bless. Nga, kamo na sang duha ang magpuyo nga malipayon. Mao ginaya mong giveaway siya, attorney. Og hinaot nga, iya na ning dunggon. Salamat na niyo. Nanami. Dugay mo mananood. Sorry, madam. Nag-istorya lang ni Ryan ba nga kuan ka ng nindot ipa landscape ang loan? Oo, mao na, Angel. Hindi ba nindot ipa-landscape? Okay, Usan. Oh, okay kayo, di ba? Sige, ato istorya nagtiwas samtang mga unta. Okay. Dahil na mo. Kaya nagpaabot na si Irene. Kini mga sudana, sobra pa ni sa blessing atong usang adlaw. Di ba no? Oo, oy. Dakan kay tug sobra. Ang gamay ra gud ang bisita. Unya daghan kayong pagkaon. Nag-bring house paguto sila. Okay ra gid mo sa inyong bahay, Irene? Oo, oy. Bitaw, sobrang pas okay uy. Sakto ra gid kaayo namo ang bahay. Mm. Kami na kong tulo niya, tulo ang kwarto. Sa pagkakaroon nga gamay pa si Angel Marie, extra pag yun ang duha ka kwarto. Pero ideal na kayo kay kompleto naman mo. Kamong magtiayon og si Angel Marie. Kinila ng baya ang dili kompleto. Bitaw. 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 Panahon na sa tingali nga imo na ning kumplituhon ang imong bahay, Angel. Yan naman, kompleto naman gud ni. Kukuan ba? Kana bang maghimo na sa kag imong pamilya? Kamo di ay. Pamilya naman mo na ako. Kanang imong yung mismong pamilya ba? Ikaw, imong bana, o inyong anak? Na. Di lang nato i-pressure si Angel. Um, Moabot ra lagi ni niya one of these days. Panahon na sa tingali nga imo na ning kumplituhon ang imong bahay, Angel. Di lang nato i-pressure si Angel. Moabot ra lagi na niya one of these days. Ay, hasula. Anong di man mawagtang sa kuna-kuna ang lagiskutan kanina? Matuog na gid ko eh. Di na ko magunahon na ito. Ay, nasulaw eh. Di naman kahapon ko katuog. Ay, makalakot ka ini eh. Launa naman di pasado. Lapas naman sa tungang kapi eh. Nagsigka pa man niya akong mata. Lupi pa may gatama na ko ini. Gusto. Kutan na akong salita hang tudukaon ko.
Ay, salamat. Nakatuog na gyud ko kay niya naman ko sa kaliputan sa damgo. Asa ning lugar? Uy, simbahan man na sa unahan. Uy, nabidagang sakyanan nga naglinya at ubang nga simbahan. Wala, murag bridal car man ang naas pinakauna. May gikasal sa suot. Akong tanahon. Ikaw, Mervin. Dawato mo ba si Runa, ang imong asawa? O gunungan hangtod sa kahangkuran? Sila si Mervin ug Rona. Gikasal. O, Padre. O ikaw, Runa. Dawaton mo ba si Mervin, ang imong bana? O gunungan hangtod sa kahangkuran? Oh, Padre. Nganong sila man? Nganong sila man ang gikasal? Nganong man? Nganong man? Nganong man? Kalain sa akong gipati. Kasakit sa akong dugan. Nagdamgo rin ay ko. Pero, sakit kayo akong dugan. Oh. Nagkahilak yun ay ko. Nagkanday kay kong luha. Lagkaway ni, uy. Kahilak ko mga adik gihapon ko. Yampag mo itong damgo, ha? Nganong nagdamgo man kong ingon to? Ano man? Uwinom kong tubig. Aron mawaning kahot sa kulugan. Harang-harang na. Niluag-luag na gamay ang akong pamati. Pero, huot-huot pagid kamay. Hasol na ng kuha. Way buot. Pero kaslon si Mervin. Unsa na labot na ako? Wa mo ko'y paki kung kaslon siya, oy. Wa mo ko'y labot niya, God. Paspas man sa di kayo ang renovation sa mansyon, no? Nang-invite ganito si Ryan kay basig ko ganahan ko nung kamutanaw. Okay na ko. Ikaw lang kay dili mo ko pwede. Ay, di man pwede. Di man pwede magdagbata dito kay abong ano. Maon na. Ikaw na lang. Pati asat kunwa ka, oy. Sige lang, good. Mayong pagbuminaw sa Kunya na ko mo adto kon Spinoff. mahuman na gyud. Ikaw kay importante man gid nga mutanaw ka kay ikaw gyud tag-iya didto. Hinuon sad. Okay, mato ko. Wow! Kanindot na sa mansyon tanahon. Bisan mo pagid mahuman ang renovation. Nindot na gani kaayos ka, kaso. Kung saka sa soul mo. Pwede na ba ka matanaw dito? Ingel. Basig ganahan ko ka mo tanaw sa sud. Ingon ni attorney. Oh, nade siya? Nasa dito sa sud. Nag-istorya sa interior designer. Ah, okay. Na. Dili ta agi Angel eh. Oh, Hinay ha. Narabi mga nagkatag ang mga materialis. okay ra. Dako-dako ba trabaho sa sud? Kay mas daghan man ang kausaban. Nindot oy. Nindot gud siya bisan wa mo naman. Oo. Oh, Ato sa attorney. di na lang kumulahos, Ryan. Ha? Makadisturbo pa ko sa trabaho. Ato na lang ko. Salamat. Uy. Unsa? Milakaw na siya? Tuwa na lagi attorney. Dali agod. Ano man?
Paminaw na ko, murag Murag kung sa? nagsilos. Pagtarong ko eh. Ano? Nakaingon mo ka na? Paminaw, attorney, ha? Ini ni. Manay na hitabo, attorney. Sigurado ka? Lagi, attorney. Pagkakita gyud niya ninyo sa interior designer nga nagkatawanay, unya, pinapakapak pa nimo si Miss Wa. Ni about face si Angel, oy. O siya ba yung pagtuo? Hmm? Nagsilos siya? Oh, unsa pa man day kay? Laing rason. Tarong ba? Excited ako to siya kayo nga makakita sa kausaban sa suit sa mansion. Unya, kalit lang siyang ni about face. Kay tingali ko nung makadisturbo sa inyong trabaho. Saba diya, eh. Matuo nun. Unsa pa may imong itawagan na, attorney? Kundili, selos. Ay, saba diya, eh. Mura pagmila pa lang akong atay sa mga sultirayan. Attorney, Tarong ba? attorney, sama sa imong pagpapaspas sa trabaho ining mansion, paspasi sa dang imong pagpaninguha kay Angel, uy. Oh, Kung pwede, itugyan na nako ning mansyon. Akong libalay ni. At timanan na lang siya. pero... Ayan ang biro-biro ato ni. Strike while the iron is hot. Ayaw na nig luag-luagi. Ayaw usikin ng higayon. Kaning kahigayon na. This is your time to shine. Pagmuyabig na sa Angel. Pero... Ayaw na lang pero-pero ato ni. Lakaw na dahil ba? Napasa na to sa Angel. Kibaon bagas uto ka ng bayana. Ingalig, unsa na sa buhaton na to. Oh, unsa kay posible niyang buhaton? Aw, di ko tubagan na to ni kay di mo suhito siyang utok. Ikaw man nakaila niya. Pero wa pa mahitabo nga nagsilo siya. So, wa ko'y ideya unsa iyang buhaton. Ikaw, minyo na magid ka, o expert ka sa mga babae. Unsa kay posible niyang buhaton? Attorney sa doy. Sige, sunday. Attorney bright good ka. Ikaw ni mangitag diskarte unsa oni mo. Basta kay karon ang pinakasaktong panahon nga imo nagyong siyang tinud-un. Attorney sa doy. Bright good ka, attorney. Ikaw ni pangitag diskarte unsa oni mo. Basta kay karon na ang pinakasaktong panahon nga imo nagyud siyang tinud-un. Ay, nablangko man ko. Wa may musud sa kong hunahuna. Unsa ba ang rason? Gawa sa selos. Wa ka masayop si Ryan sa iyang pangagpas. Nagsilos gid ka si Angel? Selos ko taon. Unsa ko asawa? Uyab, nayapag. Wa ginoon ko magselos no. Pero nganong nalain man ko. Nganong kalit man hiuot ang akong dugan pagkakita na ako nga close kaayo sila atong architect na babae. Nga murag cake nga napuno sa icing ang naong. Naman unta siya sa construction site pero murag ni-attend og party kuwang na lang mag-gown og mag-heels. Oo, ipabiya kayo mo katawa. Pinahapak-hapak na ni Marvin. Namia lang paruhon. Unya, ang kulukoy sa nga Marvin, kikanahan sa naghihapak-hapak siya sa babae. Lamig kay tampalungon. Pero, sab silabot ako niya. So what? Kung na siya usa ka milyon kabuong nga babae nga magkapak-hapak niya samtang nagkatawa. Kibel niya. Wa ko'y labot niya. Wa. Oh. Ay, wala ba palipak ay? Anong nanawag ka ni siya? Hello? Asa garon? Nganguta naman ka. Asa ka kay alhaon ti ka? Nganong arion mo ko nimo? Di ba busy ka? Di ba busy mo sa trabaho? O ba ni Miss Architect? Oh, nanuwa man ka makatingog. Nasirado imong buko? Sige na ay. Kaya na-disturbo na mo diha. Nasa ka diha? Asa bitaw ka? Unahon ka? Wala naman ko sa site. Lakaw naman ko. Imo di ang gibiyaan si Miss Architect. Malaing ganito na. Kalaki ka lang. Di gito taruhon ang design. Klaro, adto nga nagsilos. Kung wa ka importanteng tuyo, goodbye na. No. Wait. Angel. Hello. Angel. Kiputol gida. Pero murag tinuod gid ang gisulti ni Ryan. Nagsilo siya. Uy, imo di ang gibiyaan si Miss Architect. Malain ganito na. Kalaki ka lang. Nagsilos gid siya. Nagsilos siya. Yes!
Hasula na ako eh. Nganong ingon ato man ang akong gisulti niya? Wa ka to niya ma-misinterpret? Uy, imo din tibiyaan si Miss Architect? Malain ganito, kalaki ka lang. Ay, amawag na ako eh. Nga namang nisulti man ko gingon ato. Maram akong nagselos. Ay, hasula biya anyway. Ka-awkward na noon niya tubang niya. Ay, yabag yun ka, Angel. Yabag yun ka! Ha? Tinuod ka, Han? Lagi, more pa. Ay, kung mauna, posible nga nagkuyog tong duha karon. Wa pa man mapaulit sa Angel. Oh ba? Naapsan ba gid itong attorney? Murag, nindot na ni Daan. Maayo unta no kung sila na gyud. Malipay gyud ko. Asay mayog imong tawagan si Angel. Patay mali lang gud. Pangutan na anong nganong wa pa siya mauli. Sige, sige. Akong tawagan. Asa mo to kong phone? Di ara di ay. Oh. Uy. Ang sakinan man ron ni attorney. Nagkuyog sila? Tanaw na to. Uy, hala. Si Angel lagi ning nanawag. Wa sila magkuyog ni attorney? Uy. Sugata si attorney. Akong tubagon si Angel. Okay yan. Hello, Angel? Di ko lang mo pa uli. Tanaw-tanawa lang niya ang akong bahay. Ha? Uy, asa man di karon? Basta, sige, maura to. Hello, Angel. Hello. Uy, hala. Giputol man dayon. Kaya na rin kasulti ni Irene, attorney. Giputol na niya dayon ang tawagan. Ano siya yung gisulti? Attorney, igo na siyang ningon nga, dili siya mo pa uli karon. Uy, asa mo ko na siya, Han? Wa man siya musulti. Nangutan na bitaw ko, pero wa naman siya motubag. Igo na siyang niingon nga, patanaw-tanaw ko na iyang bay, then matuwa na. Putol na dayon. Ay, madikas siya. Lain sa day kung magsilo si Angel, no? Oh, Tawagi Irene be. Kaya pagsaba nga na ako. okay, attorney. The number you dial is delete my contact. The number you dial is delete my contact. Dili man makontak. Ha? Mau ba? Kung mauna, di siya magpasamok. Asa ka siya posible nga mo ato, attorney? Inoon kung katulgan lang. Dagan man siya kapilian. Dagan man siya properties. Pero nga ako lang. Ay, sige lang. Ako lang i-check tanan niyang posibleng atuon. First time ni nga ni anay kong resort to trip na ako lang usa. First time nga ni gasto kong ingon ini. Pero okay ra. Ang importante, nga ako rin usa. Huwag magigsulti, huwag mangutana. Pasula, kito eh. Magbalik-balik pa sa kong una-una. O sa may problema na ako. Asa karon? Kaya nahaunti ka. Ay, hasula! Hasula! Anong ingon-ingon masaguno to siya ato, be? Kiber niyag asa ko. Ay. Luoy ang attorney, uy. Guol gid kaayo siya. In love you guys, attorney ni Angel. Tinaw pas klaro. Lagi, kay lakon gali kayo tong dagway ato. Anong man sad si Angel, uy, kalit-kalit man. Lahi sa ditong bayhana kung magselos, ha? Di naman magpakita. Daan pagid lagi ko. May pagbati sad siya ni attorney. Dili lang siya mo angkon. Pero kining iyang gibuhat, labaw panis angkon. May lagmatrace siya dayon ni attorney. May magkita na dayon sila og dili na nila usikan ang panahon. Og mag-angkonay na sila silang mga gibati. My friend, yes, it's nice. Daghan na din mga afam dining dapita, uy. Ang uban mga hubog na. Balik na lang ko sa hotel, uy. Manihapon ko dayon. Unya, magpahuway na sa kwarto. Lagi! Ikaw yun lagi! Rona! Hoy! Lawag yun ko, magdaho nga magkita ta din eh. Kasi imong kuyog. Ako ra. Ay! Nanghanting sab ka og afam unsa? Nakigbuwag na kanila ni Irene ug Ryan? Ugwa na sa kamanarbaho kang attorney? Kay, wala naman di ang mansyon, di ba? Giusab naman. So, nagsulo na di ka karon. Awas naman. Gusto kang afam? Ipaila-ila ta ka. Gusto ka? Hoy, Rona. Kung afam ang hinungdan nga naa ka dinhing dapita, ayaw kong iapil-apil. Ay, Angel sad, uy. Ayaw na lang ka uwaw na ako. Good friends na bitaw ta. Kisa may nagawa ni mong friends,
Friends na ta. Friends naman good ta good. Imo na kung gitabangan good. Wa ba yun ko kalimot ana. Mao nga ako na sa'yo mo tabang ni mo ron. Kay baw ka, doon na naman ko'y afam. Kaslo na naman gani mi. O tanawa rin ko, oo. Doon na ko'y engagement ring. See? Hey, where's my honey? Have you seen my honey? Lagi pangita na ko. Dali. Dali kay pala ilata ka sa akong afam. Og sa iyang mga friends. Dali. Dali. Honey! Here I am! I met a friend of mine. Hoy, Rona! Uy, ikoy! Dali na po. Rona! Ay, salamat. Nakalingkawas niyo kong Rona. Huwag ato mga afam nga mga dagkong tiyan. Mga bidli kay tanawon. Murag mga humba nga puro tambok. Ew! Pero, nalipay rasad baya ko para ni Rona. Sa akong tanaw, in love kayo niya ang kano. May nang mahiluna na siya, uy. Uli na magsamok nila ni Irene o Ryan. Invited pa ko sa ilang kasal sunod buwan. Nitando na lang sa kukay na iko ko sa afam. Pero da, malimot na to sila na ako, uy. Asa man ka pangitaon, Angel? Wa ka sa kundo, wa ka sa hotel, wa ka sa townhouse, wa ka sa apartment. First time man hindi mo gibuhat. Asa di ka? Angel! Angel, what ako? Malak. Angel! Malak ka diha. Bukod lang kung makaapas ka. Angel, I love you! I love you! Nagnaong ni mo! Marvin! Marvin! Damgura to. Ay, salamat. Damgura di ay. Lain na sa akong kibati ko. Muna magnihunong ang akong paginawa. Nausamang ko. Nga na paggidaman-daman naman ko niya. Di pwede. Dili ko patuntuin ni. O, dili may mong ma-misinterpret ko niya. Hasta bangon ko ni. Di ko palupigin ni. Uy. Luhag naman kaning ilisan og diaper. Uy, nga naman niya mong baby. Han, ngingaw gid ang bigas ba eh. Wagin mo pa ulis, Angel. Unsa sa tong babayhana, uy? Mabalaka man lang ta. Paminaw na to karong adlaw kung di pa gihapon siya mapakita. Hello! Uy, napalibak. Angel? Mao ba? Naratoy gid siya? Myra! Hoy, ikaw ba? Mm. Tawag ito sa attorney, uy. Paybaw ang ni pauli na ka. Bitaw. Nga naman, may obligasyon ko niya? Di manggod. Kay mura na lagi taong tog mabuang og pangita nimo kun asa na ka. Kung anong mangitam sa tiyan ako, be? Sa may labot niya nako. Angel. Han, dadaragod una ni si Angel Marie sa gawas, oh. Mag-istorya lamang Angel. Okay. Dali, baby. Kamot gid sa akong anak, uy. Angel, sulti ko tinuod. Nagselos ka gihapon ni attorney? Ha? Hoy, nga nung taon? Oo. Namuwa kag maayo. Ang be, pataka ramang ka. Nga nung magselos ko, unsa ko, asawa? Kay na ko kung close kayo sila itong Miss Architect nga gwapa, murag cake, nga puro icing ang dagway. Oh, ang kutawa man ka. Wa na gyud. Imo na gyud gi-confirm ang among pagduda. Hilo may rinoy. Tanawa ra gud, oh. Puwa na gyud kayo nang imong naong. Wala gi ko magselos. Nga nung magselos palagi ko. Tungod kay in love sa kang attorney, in denial lang ka. Huh? Oh, di ba? Tinuod? Kagiyawit pa. Hibag man ka, uy. Giyapil man imong sapog ang akong ilong. Arang, dakong kikagbaba. Madunggan ka. Kaysa may makadungog at kita may nagpuyo ining sod ining compound. Si Ryan. Ako kadungog, oy. Ay, kabala ka. Tanawa ra. Ikaw ba?
Tamo ba? Ay, kumapataka, good. Wabot ka na dungga ni Mervin. Na, abi pala tinuod na. So, dili gyud ka mo angkon. Mas may ako ang kunon. Nga nagselos ka. Wa, lagi taon ko magselos. Bebe. Unsaon man nimo pag-explain ang imong gibuhat gahapon? Excited na ko ka makakita sa interior sa the mansion. Pero sa dihang imong nakita nga sikit kayo nag-istoryahanay sila sa attorney o ang architect, ni about face ka. Siyempre, unsa man? Magkadisturbo niya ko. Ngano di makadisturbo? Tag-iya ko ka sa the mansion. Ang kuna na lang, God. Ngano dili pagka mo ang kunya nalain kasi mong nakita? Oh. Bati, ano mo, Irene, oy? Angel, nakasabot naman ko ni mo, good. Be honest lang, good, be. Isulti, unsay imong gibati atong higayon na. Ambot ni mo. Oh. Yan ako matagad ni mo. Uy! Angel! Hoy! Uy! Han! Kanang do? Taas kay garbo, uy. Digid mo angkon. Oh, mo ba? Unsa man akong tawagan si attorney? Sige, tawagi. Dili ni nato luagan. Luoy na kayo sa attorneyhan. O gusto na sad nako nga mahilo na nagidis Angel. Dili na si makakitag parehas pa ni attorney. Sige na, tawagi dayon, Han. Tungod kay in love sa kang attorney. In denial lang ka. Ako? In denial lang? Ang kuna na lang, good. Ganon dili magyud ka mo angkon nga nalain kasi mong nakita. Bitaw. Nalain bitaw ko. Pero di ko mo angkon. Ngika no, mo angkon di ko. Ulapan pa lang ang atay atong abogado, ha? Abi pala tinuod nga in love ko niya. Di pa ya, Jud. Okay, attorney. Bye. Mo ani Sharon? Mo siya moingon nga moanhi karon dayon, Han. Pero nalipay ra siya nga nipauli na si Angel. Maayong tag mo ani na dayon sa attorney, uy. Basta kay nahibaw na to siya. Pero masuko yun si Angel mo. Okay ra. Ang importante nga nakasulti sa kunya adto. At least nagsige na sa siya guna-huna sa akong gisulti. Yabag man gani si Rona, oy. Ipamugos mo tong amigo siyang afam. Oh, tayo ba? Nganong dili? Okay, di ay ni. Pwede nila ako makamit. Aron mohunong na sila si Irene o panugong na ko ang Mervin. Ikani eh. Ako nang i-accept ang friend request ni afam. Ni gabi na lang lagi pero wala lagi magpakita si attorney. Bitaw, no? Naunsa man sa attorney, uy. Unsa man, Han? Ako na sa tawagan? Dili balain. Mura na sa ato sing gikuha abot. Mabitaw. Pero, torpe manggod siyahan. Mura mo kog mawayang ka bright at tubangan ni Angel. Mausigan ni. So, tawagan lang gid ako. Pero basig nagplano na sa siyahan. Di na natuunhan, uy. Mausad. Pero hastag di gyapon sa mulihok, no? Small lagi. Nya, manawag lang lagi gud ko, Han. Akong tuluan unsa ang pagdiskarte. Muraglain man sa dan, uy. Ang ako lang ba? Mausad. Ay, unsa magyud, Han, oy? Unsa man? Ay, manawag kong attorney o dili? Og sunda ang lain pang sumpay ning sugulanon nga sinuwat ni Bebe Omega Flores. Made of Fortune. Palihog day ko no og subscribe sa kuang YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.